there is an obvious contrast between the words of Saint Paul to the Thessalonica and the words of Jesus to the scribes and the Pharisees. Si San Pablo sa unang pagbasa, iyahang gidayeg ang mga tao sa Thessalonica tungod sa ilahang pagtuo nga ilagay yung gipadayag diya sa buhat. Tungod silang pagsalig o pagpuyo sa kinabuhi sa gitudlo sa Dios ngadto kanila. Gidayeg ni San Pablo ang mga tao tungod kay naghigugmaay, nagtinabangay o ilang pagtuo nakita gayo diya sa buhat. Sa Jesus diya sa Ebanghelyo, iyang gipanghimaraot ang mga skriba o mga pariseo. Kung nato nadungog ang Ebanghelyo karon, mura sa litaniya sa pagpanghimaraot ngadto sa mga skriba o mga pariseo. Nganong ingon animan, nganong napungot man sa Jesus ini mga tawhana. You know, ang mga skriba o mga pariseo, they are religious leaders. Not only religious leaders, but they are also civil leaders. So dako sila katungdanan doon sa mga responsibilidad sa katilingban. Mga inila sila mga tao, kumbaga mga dungganon nga mga tao, mga maalamon, adunay makahibalo, sila yung gitahasan sa paghubad sa balaod ni Moises, o sa balaod sa Dios nga gihatag ngadto kang Moises. Silang nakahibalo sa tanan. Apan usa may ilang gibuhat. Maayo kay silang manulti, maayo kay silang manambag, apan silang kaugalingon, wala kini nila gibuhat. Nanani silang mga tao, ilang gikabig ang mga tao, apan kung nakabig na gani mga tao, sila po hinungdan. Ngano ang ilang nakabig maimpyerno. So kwahi, ang kang San Pablo, kang Jesus, nga ito nadungog karon. Ug mao kini ang hagit, dakong hagit, alang kanamong mga pari, alang sa mga tao nga adunay mga posisyon, adunay mga obligasyon, adunay mga responsibilidad diya sa katilingban, alang sa pamilya, alang kanatong tanan. Siguro, kung mutungha si San Pablo o sa Jesus atong atubangan, unsa ka ila ikasulti kanato? Dayigon ba ta nila o panghimarauton ba ta nila? Dayigon ba ta tungod kay ang atong pagtuo ato gayong ipakita diya sa buhat, ato gayong ipuy-an ang mga pagtulunan sa Dios sa atong kinabuhi, o panghimarauton ta tungod kay mayroong ta sa sulti, maayo lang ta mamaba, maayo lang tang mutambag sa uban apan kita mismo wala ta magbuhat sa ingon. Manamingon si Jesus, gitrangkahan ninyo ang pultahan sa gingharian sa langit. Aron dili makasulod ang mga tao, pan kamo pud mismo dili pumumusulod. Nagyaw-yaw mo, nagsulti mo sa mga maayong buhat, apan kamo mismo wala po mo magbuhat sa ingon. Muna makaigsunan ko ni Kristo, kinihagit ka natong tanan. Dili lang namo mga pari, dili lang mga anay mga posisyon sa katilingban, kung dili ka natong tanan, isip mga binunyagan, isip mga Kristiyanos. Nagmatinud-anon ba ta sa itong pagka-Kristiyanos? Nagmatinud-anon ba ta ngadto kang Kristo? Munang sa Jesus, napungot kaayo sa nini mga tawhana. Tungod kay silang hinungdan, ngano ang mga tao dili makasulod sa gingharian sa langit. Mga hipokrito. Munang mamalandong ta karon sa tuntag sa tag sa kakaugalingon. Ato ang susihon ang atong tag sa tagsa kay kinabuhi, ang atong mga buhat, ang atong mga pulong. Ang atong pagtuo mismo, atong susihon, atong tan-awon. Kung ang ato ang pagtuo, nitukma ba kini sa tuang buhat? Napadayag ba kini sa tuang buhat? Kung ato mga pulong nga gipanglitok, ang mga mayong pulong nga ato ang gisabwag, ang mga mayong pulong nga ato ang gitambag ngadto sa tusig ka tawo,
ato babod kining napuy-an diha sa tong buhat. Munang maningkamot kita makigsunan ko ni Kristo nga unta o maningkamot kita nga dayigon kita sa Dios, dayigon kita ni San Pablo tungod ni ato mga mayong buhat. Ug dili unta kita paghimarauton sa Ginoo. Dili unta kita kapungtan sa Dios. Tungod kay kita nagbuhat man kun unsa ang maayong buhaton. Dili unta kita panghimarauton sa Ginoo. Tungod kay kita mo claim nga kita mga Kristiyanos, kita mga binunyagan, apan atong mga buhat sukwahi sa usa ka Kristiyano. Munang pangayo nato sa Ginoo, pangayo nato kanunay ang ihang grasya nga unta kita hatagan sa kadasig ug kaligdong diha sa pagpaningkamot, sa pagpuyo, sa mga pagtulunan ug kasuguan sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Aron sa ingon, dili kita mahisama sa mga skriba ug sa mga Pariseo nga sa ato ang pagkakatoliko, sa atong pagkakristiyanos, kita po niya mismo ang mutrangka sa portahan sa gingharian sa Dios alang sa uban. Kundili kita mismo ang muabli niini alang sa to isig katawo, pinaagi sa itong mga maayong buhat, pinaagi sa itong mga maayong ehemplo, pinaagi sa itong pagtuo nga gipadaya gayud diha sa itong mga buhat. Pangayon sab nato ang panabang sa itong mahal nga Birhen Maria, ang inahan sa kanunayng panabang nga diha sa itong pagpaningkamot, kanunay sab kita niyang giyahan, pinaagi sa mga maayong panigingnan. Amen? Amen. Palihog manindog.